Good morning guys! It's me again, Jane Higurashi, and welcome to our channel. Kita And that guys, padong takaron gawas guys, kay Dio sang nagpicture na po si Jaay. Padong tagawason guys, kay day of man sang bana, Sunday man ron ninja, mo adto ta kay mo palita og buwak. Kay namatay ng buwak diri guys, ay patanawon ta mo. Anja patanawon ta mo kung tagpila ang mga buwak diri sa Japan guys. Ay, patay naman good ja. Nanay space diri ba atong pulihan kay aron naay kinabuhi ni diri ning sud atos pultahan. Pero di laman dito magpalabi og palit og buwak guys kay mga mahal ang buwak diri sa Japan guys. Ninja atong paliton mo limit laman dito mga 5,000 yun nana kay ang mahala guys diri ninja. Maikog tas kuan ba convert sa piso dako na kaadto so maglimit laman dito mga itatag buwak nga mabagay diri ninja. Kanang di dapat kadto mahal ba. Kaya di man kadto kumupalit og mahal kadto nga buwak guys. Ay nakapalit ra ko ka isa 5,000 yen mo dito pinakauna na mga buwak ba kani ay. Kana 1 year na namo guys. 5,000 yen mahal kaadto pero nindot lang nagmeaning kay happiness. Inja 5,000 yen kuan ba danas piso 2,250. Inja kuan na sa Pilipinas isa ka simanang pangsudan. Di ba? Sayang kaadto mo na mo palitag guys nga kanang di ra mo abot og isa kalapad kay arang mahala kung isa kalapad kuan na sa Pilipinas 4,500 mo na mo limit laman dita masig 5,000 yun mga inana or lower kay dapat di ta palabi kay sayang ang convert ba sa peso dako naggamit sa Pilipinas pang konsumo na di ba. So let's go guys, kung ganahan mo makakitag mga presyo sa buwak diri sa Japan, tan-aw laman mo ani guys aron makakita mo kasi klaseng buwak kung unsay buwak po diri na naa sa Japan. Tanawan ninyo guys ang bukid na puti sa ice. Nindot ko ito tanawon. Kana ay murag white Christmas. Dali sa ubos sa among apod kay na pang ice ay. Nag-ice na good food. Nag-snow na po ganina ba? Ay. Pero na ay adlaw na ay. Na si haring araw. Pero tugno ka diri guys. Pila ka ni kasapa ang gugda. Tugno paghapon. Naglaka mi day karon guys padong mi dito sa parking lot. Ladyo pa manggod ang parking lot sa mga kinahanglan pa maglakaw mga 5 minutes siguro. Munang usahay ko ni ta kuya ang isang sagdanan kay aron di labi na gabi kay aron di mi matugnawan ni Akiyo ba. Pero karon kay adlawan man maglakaw lang ta. Na dito ay kanang pinakatumo dito dapit ang atong sagdanan. Naglakaw ta dito kay arong exercise ba. Pakuha na itong mga fats gamay. Maburn ang atong mga fats gamay. Basta na inani daan na inani ba pinalit. Kaya di na ka magsudsud sa plastic. Diretso na lang butang awa. Diretso ra. Di na may mahagog sudsud sa plastic. Kaya ang staff na may musud anak ba inigpalit inigbayad. Iyon. Ana ta diri guys mo ni ang mga buwak diri ay. Kani ay ning gamay na laman. Sa mga price ay na ito 700 yen ya kana sida. Mangita sa ta. Kani ay nindot po ni sida ay tag 880. Kana ay 880. $300. Kaniya mo na ang gipalit ka tong nagtuo ko win ang meaning ba ako'y makadaog magawan ni takuya injakuan di ay kanang money trade ay ni 680 kani tag 280 napod ay kani ay nindot hala mahalo ni ay 200 1,200 siya sa Pilipinas. Divide to manggod guys kay para makuha na to ang conversion sa peso. Kani ay nindot 4,881. To 4 sa Pilipinas. Kani ay 500, 600 sa Pilipinas, 640. Unsa man is nga kahoy? Munta na sa tanta kuya, wa pa man diri sa kuya. Hala kanini ay sakura. Hala nindot ani oy, ganahan ko ani. Sakura. 1 to 640.
Laganahan ko ani ay. Sakura. Abi kog tinuod nga itlog guys, tanawa. Mura sa itlog, di ba? Pero di sa itlog man. Sudlanan jud si Jagbuwak. Cute. Wala naman is Pilipinas inani oh. Cute si tagpila man ni. Tamago box. Napalit naman ng isa, wa may presyo oy. Hala kanindot ni si ay bonsai. Pakira. Tagpila man ni, wa may price. Nindot kani ganahan ko ani ay. Kani ay sa Pilipinas, kani naman itong paliton be. Pero makahinomdom plus Pilipinas ba? Kana ay 498. Naka-cute ani ay. Naay na po ni sa Pilipinas ay. Ka-cute. Napairo ay. Apil po nagbaligja. Kani, tagpila man ni. Tagpila man ni. 280, brato-bratura. Kani ay dako. 200, 3,000. Dahadlok naman ni kay matusok sa kiyo. Kani po tayo nas Pilipinas ay. Daghan kadyo diri guys. Apiro ning gamay-gamay na gani ni. Katong ning palit mi sa una kay. Daghan pa kadyo ni. Karon ning gamay-gamay na. Na ay mga kuan. Nakoy ganahan paliton ani oy. Medyo mahal-mahal si Ja. Napabaka ha. Asa naman to? Kani pud ay pila man ni 1,000 o brato-bratura. 1,000 sa Pilipinas. Inani ko guys mo palit maghunahon ako sa kanang change at kung piso na ba. Kay kung mahal, hindi ko mo palit kay madyo na laman ipadas Pilipinas makapalit sila kuan bugas makapalit sila di naman dai mo palit og bugas kay na naman mi pundong humay na malit mong gugug humay guys kay para hindi sila mahutdan ba na sila enough silang nanay di na mahutdan kay wata kay bawg di mi makapada diri kay COVID mo nang gamalit na laman ko kay pagpundo nila in case of emergency di na sila magutman kanang secure na sila pa ubay-ubay po to dugay-dugay to mahurot nila hala ganahan ko ani ay bonsai 1480 nindot hala nindot mga cute diya food mga cute di pa dyan sila kadyo kinahanglan natin man nun kay panagsara ni butang tubig ba hala cute kadyo na ay mga bonsai mo palit kataan ni bi mamili ko sa may hang paliton ay wala may dakugod na ay mga kuan di ni sila kinahanglan tubig ba kani katong paliton 1 man lang sa taglain hala kani pud ay cute tag 3 for mahal-mahal naman di ko ana ay kay mahal kani ay ang dako ara pud ani oy do kay bagon sa meaning ani napod ay bonsai napay mga dwarf ay cute ka sa mga dwarf napod diri ay mga bonsai ay dagan ka buwak diri guys ay kani ay nindot pero nasubraan na pus kadaghan magsagbot man tanawon kani ay nindot daw ni si Jo ay sa meaning money price ay kani mga unsa man na oy ang kaning dako kay tag kani ay kani kay brato ra man dai bato ra man dai nagtukog 5,000 39 kani katong paliton ay Dapa ay hala kani nindot ni ay 1.5 pero asa man natin butang kani pud bonsai kani 1 divide to lang ni si Jamo na nay conversion sa piso ang katong namatay na nga buwak guys kay nani to
1 to 80. Inani, dako-dako naman to kani bato ra ni kay gamay man. Kadto kay dako to pagpalit na ho ba anda namatay wa kadon siguro sa gibutang na ho. Kani ay mga bonsai. Apa ni mo eh? Di ara ay dako nga money tree. Tag 3,000. Kay plus tax pa man eh. Money tree. Oh, malagi money tree daw na. Gamay namang buwak ani. Ning gamay na. Oh, kay bawon sang paliton kani ay nindot pud. Unsa may meaning ani? Hala ka bato gud ani. Oh, mahadara ding price day eh. Ang sudlanan day mo eh 948. Pero nindot. Pero kuan naman bukad ba dakog space ang makuha. Kani jud guys kay perting mahala. 7,800 yen. 39 sa peso. Kana ay. Ay. Pero dako kadto. Murag saging. Glibog ko kung saan palitan guys. Kawa naman gud ang ganahan diri. Unsa kuan kanang ning gamay na pud ang ilang mga tinda. Di na para sa una ba nga daghan na. Winter man gud diri sa Japan ron. Ning gamay siguro ba. Pero mangita lang ta kung saan nindot-nindot. Kanang murag maganahan ta ba nga makuha atong stress. Kung natas bahay kay kape ka dun natas bahay ka nung good. Kinahanglan ta ka ng refreshing o lively nga bahay. Balag simple ba. Guys, dried nga buwak. Oh, kani mo man siguro ni mga dried nga buwak. Ang price mahal. 880. 398. Ganahan ko ni ba kay butang na sa altar. Ini tatag nindot di. Mamili sa ko guys kay mangita tag nindot. Asa man nindot ani guys? No ay mo ni. Mamili ta ani. Kani ay nindot. Dried man siguro pud ni. Ganahan ko ani ay kani pud nindot pink. Mamili tabi. Kaya mapalit ko ani para sa altar ba. Para forever siya nga magamit. Naman ko gibuhat nga altar dito. So kani atong paliton guys, tulo ka buok na pink o green. Kay mo daw ni nindot ingon akong bana. Nindot ba kani result inigbutang nato sa tong butanganan. Muna itong gipalit guys. Itong ipolis ka itong namatay ba. Di naman, madara man siya tag 1,480 ra. 500, 740 sa Pinas. Madara. Ang yanak. Upalit at ako ani guys ba. Kay na ka ba, kay nas Pilipinas. Diya ka ni pod. Naapod ay, di man day baligza. Agree. Nagtugog baligza di ay display ra. Diyan mo palit pud ta ani guys ay atong ibutang dito sa TV. Madadara. Mura na itong gipalit guys. Ay, ang buwak. Laki ay murag nangunukos. Ning palit og kuan tayaki. Kana street food diri sa Japan ba nga murag isda ang forman ja lain-lain ang flavors sa tunga. Ganahan man sana. Murag nanukos. Nagkauli na dyan taon ta guys. Naratong pinalit ay. Nanatay ka pulya ng buwaka ay. Kay patay na. Diri na gusto ibutang guys. Kani ay. Kani. Diri na to ibutang. Kaya arong na ko yung altar diri ba. Pag makauli ko puhon sa buhol. Mupalit ko dagkang nga mga kuan sa Ginoo kanang larawan ba. Kahimunin ng altar diri. Atong ibutang diri guys kay arong naibuwak diri banda ganahan sa palitan ni kalimot day ko palitan og kandila. Palitan ta kandila ani sunod na ko. Kung nani kandila diri ang altar ba. Sa nang lagay. Sino ba kanin ko ano? Oh, dried daw eh kanang dried flowers today sita. Okay ra ba kanin sa tanawon? Okay ra ba kanin nga mga color ang napili? Oh, sita kuya man ani nagpili good. Kani daw nindot.
Indot ni si ba kay kuan kanang dried flower si dugay ni ma. Oh, di gid mamatay. Nga na itong buwag guys ay cute. Sakto ra si ako ra ba yung cutean diri kandila mapalit tag kandila kung makalakaw tag balik. Utang ato kandila kay para na natay altar. Wow. Laminas pamati ba nga nay altar diri. Nga ang isa pod guys kay na nato gibutang dira. Ani ato na ning lisan kay luod sa nignaongoy murag wa man gud ni sa kaadyo ani ay. Kanya itong ipuli diri. Na ay. Narong na kinabuhi ng sud sa putahan ba. Ahang gibalhin guys na ay. Gibalhin na anong dako-dako ang sidya ba. Sudlanan. Narong makaginawa. Diya ka ni katong namatay daan nga buwa kang gipatong kay para taas-taas sidya. Di na ta kinahanglan og bis baka na nalaman. Siliganan pa. Injang tungti kamot bulingit ay makahinumdum ang putas kinabuhi na tus bukid sa una. Hugaw. So mao na to guys, salamat sa pagtan-aw kay manghipos apod ko guys. Ang giunang tanom daw pa ko kahipos. Salamat sa pagtan-aw, please like, share and subscribe. And di na to kalimtan guys nga dapat magamping jud ta kanunay. Inja magampo sa Ginoo. Bye guys. See you in our next videos.